atong mga kaigsunan diya sa Dunay o sa atong mga kahigalaan din sa Facebook ug maayong hapon sa akong mga kahigalaan ug sa akong mga kaparintihan diya sa Mindanao, sa Misamis Oriental, sa Cagayan de Oro City o sa atong mga kaigsunan Luzon, Visayas ug Mindanao nga atong kauban sa pagtuo sa mga messianic nga pagtuo. Dalay ko na nga dunay mga igsoon o mayong hapon kanatong tanan. Ken ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit ay labiad haymit kay wala kitay mahimo batulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So ang atong topic nga isgutan ning taknas kagabhion mga igsoon, sayon bang ilhon kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Kay akong nakita sa makadaghan nga bisis nga ang mga tao mga igsoon wa makaila kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Ngani pareho tag Biblia nga gikuptan. Hinuno lain-lain lang to tag version nga gipanggamit, ang uban nagamit og King James, ang uban nagamit og NIV, ang uban nagamit og mga New Standard Version, ang uban nagamit og mga maayong kanang gitawag maayong balita, Biblia, o ang uban nagamit og mga ang Biblia. So bisag magkalain-lain ang atong mga version nga gigamit sa Biblia mga igsoon, kanang tanan nagtug-an na kanato kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Nanas Biblia mabasa, klaro kay mabasa sa Biblia nga nagpaila og nagtug-an kanato kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Pero nganong wa man gyud makaila ang katawhan kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Kay kung nakaila pagod ang katawhan mga igsoon kung kinsa ang katawhan sa Elohim, dili unta magdaghan ang mga sikta sa tinuohan diri sa atong Pilipinas. Sa katunayan, niabot na sa mga 40,000 kapin ang mga sikta sa mga Kristiyanos nga mga denominations mga igsoon nga rehistrado lang na sa SIC. Way labot sa wala marehistro sa SIC. 40,000 kapin mga kaigsuonan. Mayong hapon, shalom brother Mario Cerezo. Shalom ninyo diya sa asa ni dapit asa ni ang inyong lugar diri sa may Mindoro, di ay Mindoro, Oriental Mindoro. Og sayon kayo ilhon, ang Biblia nagtug-an kinsa ang katawhan sa Elohim. Pero naglibog ko nganong daghan sa mga kapasturan karon wa gyud gyapon makaila kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Kay kung nakaila pa sila kinsa ang katawhan sa Elohim, mohunong na unta sila og tukod-tukod og mga sikta unya iparehistro na nila sa dito sa Security and Exchange Commission, unya ila ding ang kunon nga sila na ang kamatuoran. No? Lain-laing mga reliyon moangkon nga sila tinuod. Bisan tuod nga wala sila ikapakitang ebidensya nga ang ilang reliyon maoy tinuod. Ang Iglesia ni Cristo moangkon sila tinuod pero why ebidensya sa Biblia nga sila ang Iglesia ni Cristo maoy tinuod. Ang Iglesia sa Dios nagkadaya ang klase sa Iglesia sa Dios. Nagsigig angkon nga sila ang kamaturan. Pero mo ba na ilhanan sa iyang katawhan? Mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon nga kung ang ilhanan siyang katawhan mao nga gitawag na siyang Iglesia sa Dios? Ang ilhanan siyang katawhan mao nga nagkartula na siyang Iglesia ni Cristo? Ang iglesia sa ang katawhan sa Dios, ang ilhanan mao nga nagdala na siya og mga milagro sa kinabuhi. Naghealing na sila. Ang ilhanan ba siyang katawhan mao nga sila kusog mamuasa? Wala. Wa gyud magsulti ang Biblia niya na pero mao na gipasiatab karon sa mga tao. Naglumbaan na gipasiatab sa ilang mga kartula. Ilabi na ang Church of God, Iglesia sa Dios. Lumbaan nagpasiatab sila mga kartula nga once makabitan og kartula ang ilang simbahan nga Iglesia sa Dios, sila na ang tinuod nga katawhan sa Elohim. Pero wa kay mabasa sa Biblia nga kung ang imong simbahan kabitan nimo og Iglesia sa Dios, kamo na ang tinuod nga katawhan. Tin-aw kayo mga igsoon ang balaang kasulatan, nagpaila kanato kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Na Biblia nga atong pasultihon. Dilitas Exodus, mga igsoon lang, sultihan. Klaro ho ng sabto ng Biblia, mga pastor palihog. Sabta ninyo ang Biblia, tinaw man ang Biblia. Kung ang Biblia imo lang sundon, dili libog.
makasabot kas Biblia nga tin-aw, dili libog kung imo lang sundon og tuohan ang gisulti sa Biblia. Pero kung ang imong tinguhas pagbasa sa Biblia mao ang pagpangatarungan, kay ang imong ipalusot mao ang imong katarungan, og imong ipatuong ang imong katarungan mao'y husto og dili mao ang gisulti sa Biblia, mo na nga nagdugang-dugang lang kag kalibog sa mga tao. Okay, atong basahon ang Exodus 31 mga kaigsunan, nagtug-an yod ang Biblia unsaon pag-ila ug unsay ilhanan sa iyang katawhan. Okay. 31, Exodus 31, versikulo 12. Ang Adonai miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel, nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay, kay mao kini ang ilhanan, tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan, aron kamo masayod nga ako ang Adonai, maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Ang Adonai nagtahatag na og ilhanan unsaon nga ikaw iyang angkonon nga iyang katawhan. Ang ilhanan nga gihatag sa Adonai aron iya kang angkonon nga iyang katawhan, dili ang pagbutang og kartula nga Church of God sa imong simbahan, kundi ang gitug-an dire mao nga kung imong balaanon ang iyang adlawng igpapahulay, ang Shabbat. Tin-aw kayo ang Biblia. Mura man din ilhanan, mura ilhanan nga ikaw katawhan sa Elohim. Imong tamdon ang adlawng igpapahulay og balaanon ang adlawng igpapahulay, ang kunon kas Adonai nga ikaw iyang katawhan. Kana lang kasimpol, kana kasayon ang kamaturan. Pero anong imo mang isalikway ang kamaturan? Anong ganahan man gyud mo salikway sa kamaturan? Na ay mabasa nga klaro litra por litra, dili tuuhan, dili apply kay mangitag iyang katarungan. Naglibog ko sa mga tao, mga igsoon. Ha? Kung imo ka na mga pastor, nanaw nimo ang ilang mga balay ana, naglain-laing version sa Biblia ang ilang gibasihan, pero wa makasabot sa kamaturan. Kay bahig sa balaod, mga tarungan. Mga tarungan sila bahin sa balaod. Nga kung ilang basahon ang Salmo, Salmo 119, sigig ingon diya ang Salmo 119 nga ang imong pulong, ang imong mga balaod, mas tamis pa kaysa dugos. Labing tinguhaon kaysa dugos. Kaysa tamis nga dugos. Sa to pa ang balaod sa Adonai, tamis pa kaysa dugos. Pero nganong isalikway man sa mga tao ang ingon ni ana nga katamis. Kay gusto gyud sa tao ang pait nga pagtulunan, ang panyawan nga pagtulunan, katong pagtulunan nga mohatod kanila sa imperno. Mo gyud gusto nila. Gisulti nas Biblia nga ang imong balaod tamis pa kaysa dugos. Nganong imo mang isalikway? Unya, mas tilinguhaon pa ang imong balaod kaysa sa lapi og bulawan. Nya nganong imo mang isalikway? Munang maglibog ko usahay ni ining mga Kristiyanos nga mga pastor. Shalom, maayong hapon, Jimima Sulabo sa imong pagpananaw. Karon mga igsoon, atong padayonon. Ang Biblia naghatag na kanato, akong gihatag ninyo ang Exodus 31, 12-13 ngadto nas unahan. Mabasa sad nato nas Ezekiel 20:20 nga ang Shabbat, ang adlong igpapahulay, maoy ilhanan sa iyang katawhan. Dili ang kartula, dili ang gidaghanon, dili ang minilyon nga membro sa congregation, maoy ilhanan siyang katawhan. Kay karon mga igsoon, maglibog ang mga tao, kay naglumbaanay ang mga tao pagpadaghan sa ilang mga membro. Krusada dire, krusada didto, aron mo daghan lang membro, moabot lang milyon ang membro, kay nagtuo sila nga kung daghan na sila, sila na ang tinuod nga katawhan. Muna naglumbaanay sila padaghan sa ilang membro, mga kaigsonan. Krusada dire kabig dito, mangumbinsi dito para mudaghan sila kay ang ilang pagtuo nga kung daghan sila, sila na ang tinuod nga katawhan sa Dios. Nya nag-ilog pas mga kartula ng uban. Pero way mabasa sa Biblia nga ang mga kartula sa simbahan mao'y mahimong ilhanan sa iyang katawhan. Ang gidaghanon sa mga membro mao'y ilhanan sa iyang katawhan, dili na. Kay kung imong basihan, hinumdumi mga igsoon si Noah, gitawag si Noah Matif Hatzidik. Si Noah Matif Hatzidik.
Ang bot pasabot, preachers of righteousness. Gitawag siya preachers of righteousness. Si Noah. 120 katuig siyang nagwali. Ha? Imo nang nasabtan ang Biblia, 120 katuig si Noeng nagwali. Way nakabig nga membro bisan usa. Pero nganong ang mga pastor karon, ang mga evangelist karon, naglumbaan ay magpadaghan sa ilang mga membro aron ang ingnon kuno nga sila ang sinugos Ginoo. Sinuwi ba? Dili bas matawag nga sinugos Ginoo? Oh, klaro kayo, kamong mga pastor sige mo gwali nga sinuwi sinugos Ginoo sa pagwali. 120 katuig nga gwali, bisag usa ka buok membro way nakabig. Oh, mo na diya. Unya, sayop bas nuwi. Hinumdumin na ninyo mga igsoon. Perteng dako as arka nga gibuhat ni Noe, pero way nakasakay bisan usa, gawas ras iyang pamilya, 8 ras sila kabuok. Pagkapobre nga magwawali ni Noe mga kaigsonan, 120 katuig nagwali, way nakabig bisan usa. Muna nga sa akong pagwali usab dinhi sa Facebook, mga igsoon wa ko mangandoy nga naay makabig. Way problema na kog walay makabig bisan walay usa. Kay kung kining akong tuyo sa pagwalis, pagpangabig, tingali, hapo-hapon ko ang inyong mga nagkatul nga mga dalunggan, aron mo tuo mo sa akong iwali. Dili ta mo pasakitan sa akong mga pulong kung gusto ta mong kabigon, mga igsoon. Pero kay ang akong tumong sa pagwali, dili man ang pagpangabig, kundili ang pagpahigmata sa tao nga naglunang sa kasalanan, naglunang sa sayop nga mga doktrina, nagtuo ug nagsunod sa mga bakak nga mga pagtulunan sa reliyon. Mohinungdan kana ang akong i-expose aron ang mga tao mobiya sa ilang mga bakak nga mga doktrina, bakak nga mga reliyon ug mo dawat sa kamatuoran nga gisulti sa balaang kasulatan. Unsaon nga ikaw, mailhan nga ikaw iyang katawhan. Sa mas kang nuwi ang akong pagwali nga way pagpangabig sa mga tao, kundi pagwarning sa mga tao nga hapit na matapos ang kalibutan. Oh, karon wa pa ko magwarning ninyo, pero nahapit na matapos ang kalibutan mga igsoon. Nian natas katapos sa mga adlaw. Nian na ang mga ilhanan nga nagkahinapos na ang atong mga panahon. Mauna na ang mga kaigsonan. Nga atong balikan ang atong tema, nga unsaon nga mailhan ang katawhan. Mailhan ka, oy, unsay ilhanan nga ikaw iyang katawhan. Unang bersikulo nga atong gihatag, nagtug-an nga ang ilhanan nga ikaw iyang katawhan, mao nga nagtamod ka siyang adlong igpapahulay. Wa na maghisgot og kartula sa simbahan, wa na maghisgot og grupo o pundok sa katawhan. Basta nagtamod ka sa adlong igpapahulay, bisag nag-inusara ra ka diha sa imong balay, pero nagtamod ka sa iyang adlong igpapahulay, ilhon ka o angkonon ka sa atong makagagahom nga amahan nga ikaw iyang katawhan. Sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo. Kay o sa inyong mga kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Adonai, maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Kanos ka mahimong iyang katawhan kung tamdo nimo ang iyang adlong igpapahulay. Wa mag-ingon ang Biblia kung magpamembro ka sa MCGI. Mahimo kang katawhan. Kung magpamembro ka ang dating daan, mahimo kang akong katawhan. Wa mag-ingon Biblia nga kung magpamembro ka sa Pentecostal, mahimo kang akong katawhan. Kung magpamembro ka sa Iglesia ni Cristo, mahimo kang akong katawhan. Kung magpamembro kang Kibuloy nga nag-angkon siya anak nga piki, mahimo kang akong katawhan. Kung magpamembro ka sa Jesus Miracle Crusade, mahimo kang akong katawhan. Sorry kayo, wala tay mabasa sa Biblia nga giingon ni ana pagsulti. Nga kung magpamembro ka sa Baptist Church, mahimo kang akong katawhan. Wa magsulti ang Biblia ni ana mga kaigsunan. Sorry kayo. Ang gitug-an sa Biblia nga kung tamdo ninyo ang akong adlong igpapahulay, mahimo kamo nga akong katawhan. Nganong di man mo makasabot ni anang tin-aw nga pulong nga gitudlo sa dunay kanato. Unsaon dayta nga mailhan nga iyang katawhan? Nag-agad ba na sa congregation kung magpasakop ka? Imo bang gituuhan nga ako magpasakop ko sa grupo ni Brad Gideon, mahimo na kong katawhan sa Adonai? Dili, di na mao. Wa mag-ingon ng Biblia nga kung magpasakop ka sa pundok ni Brother Gideon, katawhan na ka sa Adonai. Dili na mao. Ang gisulti sa Biblia mao nga kung tamdon mo ang adlong igpapahulay. Sa to pa bisag naara ka sa imong panimalay, bisag nag-inusara ka, apan nagtamod ka sa iyang adlong igpapahulay,
ilhon ka sa Adonai nga ikaw iyang katawhan. Mayong hapon nimo, Brother Sunnyboy Laskay. Shalom, shalom. So, atong basahon ang Matthew, Kapitulo 7, versikulo 21, mga kaigsunan. Kini nga bersikulo, mao gini, sakit-sakit kaayo o allergic kayo niini ang taga Jesus Miracle Crusade. Pero unsaon taman nga kinahanglan na gid nato ni siyang basahon. Bisan kung sakitan ang taga Miracle Crusade niini, mga kaigsunan, nga bersikulo Matthew 7:21, pero watay mahimo kay mo may gisultis Biblia. Diri sa nato mailhan unsa ang ilhanan siyang katawhan. Karon Matthew 7:21 ngadto 23. Dili ang tanan magtawag kanako Adonai, Adonai, or Ginoo, Ginoo. Lord, Lord, unsa di tawag ninyo makasulod siging harian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Hinumdumi na ang unang punto sa gisulti sa atong Adonai Yeshua. Ang nagtuman lang, kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit, maoy makasulod saging harian sa langit. Nya unsa man ang pagtuman sa kabubuton siyang amahan, katubang naghimog milagro, katubang nagpaayog mga masakiton, mo ba nay pagtuman sa kabubuton sa amahan, katubang magpalakaw ka og mga bakol, mo ba nay pagtuman sa kabubuton sa atong amahan, atong padayonon pagsulti. Ni adtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Adonai, Ginoo. Dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Elohim? Dili na mo ilhanan ang pagsangyaw, ang pagkrusada, ang pagpanghatag og leaflets, ang pagbalay-balay nga pagpanangyaw, dili na mo ilhanan nga ikaw iyang katawhan. Kay usa na nis gipaningil sa mga tao unya ni adtong adlaw. Nagsangyaw kami sa minsay sa Elohim. Naghingilin kamig mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi si ngalan. Apan miingnon ko siya, kuunya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Kita mo na mga igsuon. Wala sila ilha sa Adonai. Wa man mingon Adonai, okay, naghimo de kag milagro do, munay ilhanan sa akong katawhan. Nag-ayo de kag masakiton do, mao na ilhanan sa akong katawhan. Nagsangyaw de ka sa akong pulong, nagkrusada de ka, mao na ilhanan sa akong katawhan. Ni ana bang Adonai? Ni agree bang Adonai nila? Ni uyon ba ang Adonai nila? Wala. Wala uyonis sa Adonai ang ilang pagpangangkon o ang ilang pagpangatarungan. Kay ang gihatag na sa Adonai nga ang ilhanan siyang katawhan, mao ang Shabbat. Wa man makita diri aning mga katawhana ang ilhanan. Nganong wa mailhi, wala ako makaila kaninyo. Nganong ingon ang Adonai, wala ako makaila kaninyo. Kay wala makita ang ilhanan. Nganong wa mailhi, kay way ilhanan. Kinahanglan pangitaon mo ang ilhanan. Sama sa usa ka tawo nga gisalvage. Unya di na mailhan, walay ID, wala na pitaka. So, ang mga parente ana nga muhiling, ilang pangitaon ang mga ilhanan sa ilang namising nga anak, kung naabaan ng tawhana nga nakitang patay. Kung nakita dito ang ilhanan sa lawas sa patay, nga tuwa dito ang mga ilhanan sa ilang anak, aayhan nila ang kunon nga kato ilang anak. So naay ilhanan. Yung ana sa dang Adonai, karon nihatag ang mga tao og ilhanan sa ilang pagkatawhan kunos Ginoo. Ginoo, nagsangyaw mi si ngalan, ingon Ginoo, di man na mo ilhanan. Nag-ayo mig masakiton tungod si ngalan, di na mo ilhanan. Nagpagula mig mga yawa tungod si ngalan, di na mo ilhanan sa akong katawhan. Naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan, di gyapon na mo ilhanan sa akong katawhan. Matud pas Ginoo, pahawa kamo kanako, mga mamumuhat og daotan, mga violators of the law. Depart from me, ye violators of the law. Wala ako makaila kaninyo. Nganong wala mailhi? Kay wala lagi ilhanan, mga igsuon. Importante di ay ang ilhanan siyang katawhan. Nya di man kartula. Di man ang kartula mo ilhanan sa simbahan. Di man ang minilyon nga membro sa simbahan mo ilhanan nga ikaw na iyang katawhan. Ang gihatag nga ilhanan siyang katawhan, mao man gyud ang Shabbat, mao man gyud ang adlaw nga igpapahulay. Di lang kay usara ka bersikulo ang nagtug-an kanato ni ana. Sa Exodus, daghang kay mga bersikulo diya.
Napas Leviticus, mga igsoon, Deuteronomio, gihatag ang mga ilhanan. Napas Ezekiel 20:20, gihatag ang ilhanan. Nga ang pagtamod, ang pagbantay sa adlawng igpapahulay, maoy ilhanan sa iyang katawhan. Dili ang paghimog milagro, mo ilhanan siyang katawhan. Dili ang pagpuasag 40 ka adlaw, mo ilhanan siyang katawhan. Mao na diya, nganong inyo mang ipadako, idoktrina ang mga butang nga dili maoy gipangita sa adunay nga mo ilhanan siyang katawhan. Ha? Nganong mo man inyong ipadakong milagro nga di man na mo'y gipangita sa adunay nga mo ilhanan siyang katawhan. Nganong inyong ipadako ang mga healing nga di man na mo'y gipangita sa adunay nga mo ilhanan siyang katawhan. Mosunod ra man gud na kanila nga motuo, mosunod kining mga ilhanan nga ingon ni ana, kanila nga motuo pero di na mo ilhanan siyang katawhan. Bunga nas atong pagtuo. Kay nagtuo day mo, diri sa Messianic Netzarim, walay mga milagrong nahitabo. Pero tindaghanas milagrong nahitabo na mo diri. Makaingon ginibuhi ang among Elohim nga gialagaran kay perting daghanas milagro nga nahitabo na mo diri. Pero di na mo na ipasiatab, dili na mo na ipadako kay dili na mo'y gipangita sa adunay nga mooy ilhanan siyang katawhan. Ha? Di gina mo ilhanan nga gipangita. Ngani ang tubag sa adunay diya, makasusubo kayo kay wala ako makailak kaninyo. Ha? Nag-ayo kag masakiton. Di na maihap sa imong kamot ang mga masakiton nga imong gipandungan sa imong kamot ug nangayo tapos ingnon lang ka sa adunay pag abot sa katapusan adlaw, wa siya makailan nimo. Pila nga kamilagro ang imong na-perform sa atubangan sa imong mga membro. Nakapalakaw na kag mga bakol at tubangan sa mga membro, unya pag abot sa adlaw ingnon kas Ginoo, wa siya makailak kanimo. Ngano man kay ang ilhanan lagi sa sinugdanan nga iyang gihatag siyang katawan wala sa imong kinabuhi. Og ang ilhanan nga gipangita mao ang Shabbat, mao ang adlawng igpapahulay, dili ang Domingo. Inyo man gipanas ang ilhanan kay gipulihan yung Domingo. Hinumdumi, mga igsoon, ulahi ang pagbasol. Mahimong magpasigarbo ta karon, magpataas ta sa atong ihi batok sa pulong sa adunay, ipataas na to atong ihi batok sa kamatuoran. Kay malipayon ta diya sa atong simbahan, malipayon ta diya sa atong congregation, ilabi nag maayo tag blessings nga dadawat diya, maayo tag support nga naangkon diya. Ha? Nag-apastas kwarta, nag-apastas support, nag-apastas daghan nga membro, nalingaw tas daghang membro. Mukuyog ta ng Brad Gideon, wa man ay membro, mingaw kay na yung simbahan. Niya mubulag ko ani among simbahan nga milyon mi dire. Kompleto mig mga choirs dire, kompleto mig mga singers, kompleto mig mga instrumento. Unya mukuyog ko anang giwali ni Brad Gideon, mutuo ko anang giwali nga pobre kay nang ilang simbahan. Mga igsoon, wala sa kapobrehon ug wala sa pagkadato ang gipangita sa atong adunay. Hinumdumi nga ang atong kinabuhi nay katapusan. Hangtod kanus akang magpagarbo batok sa pulong sa adunay. Hangtod kanus akang magpataas sa imong kaugalingon batok sa kamatuoran. Aron imong panalipdan ug imong labanan ang sayop nga pagtulunan. Wa ba ka ana makonsensya? Ikaw nga nahibalonas ka matuuran, nga Shabbat yun ang adlawng igpapahulay, nga mo ilhanan siya katawan, apan nagpadayon kas bakak nga Domingo, di ba ka anak makonsensya? Unsa nga klases utok ka? Unsa nga klases espiritu ang naa sa imong kinabuhi? Nga way konsensya? Insakto ang gingon ni Apostol Pablo, nga di na sila mobatig konsensya, daw mga binagang, daw mga nangapasuan sa binagang puthaw. Insakto ang gingon Pablo na, mauna ang naa sa inyong kasing-kasing ron. Mga Kristiyanos, hindi ka mo konsensya, simba mo adlawng Domingo, samtang si mga nauna, nahibalo ka, Sabado ra bagyod ang adlawng ilhanan sa iyang katawhan. Niya ako nagpadayon ko aning Domingo, unsa na lang akong asawa, unsa na akong pamilya, unsa na akong mga anak, unsa na akong mga igsuon, mga impierno ming tanan ani. Pero wa na nimo batia, bot ipasabot, wa kay konsensya.
Kung wa kay konsensya, buti pa sabot, walay ruwak hakodis nga nagpahinumdom kanimo. Nagkonsensya kanimo. Magpaturatoy kas bakak nga pagtuo, bakak nga pag-alagad. Ha? Atong basahon, Jeremias 7:23. Jeremias 7:23, mga igsoon. Matod pa dire sa Jeremias. Apan, gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Elohim, og sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi sumala sa akong kabubuton, aron magmauswagon sila. Kung di ka magtuman sa mga sugo sa Elohim, dili ka gyud mahimong iyang katawhan. Nya ang pagsimbas adlong Domingo, sugo ba na sa Elohim? Sugo na ni Constantino. Nya di mo makonsensya na nga nahibalo mo sa history nga kanang Sunday worship nagsugod lang di ay na ni adtong Marso City. Marso City mga igsoon or Marso 25 ba to? Tuig 300 nalimot ako 321 AD tingali to. Nya di mo makonsensya ni ana nga mo imong gisunod si Constantino ug wa nimo sunda ang pulong nga naa sa balaang kasulatan. Asa man gibug-at nimo? Ang pulong ni Constantino o ang pulong sa Biblia? Klaro ha kuno ang imong baruganan. Kinsa gyud imong gialagad? Ang Elohim sa langit o ang si Constantino sa Vatican, sa Roma? Klaro ha kuno iyong pag-alagad. Kaya ang atong title ron sa atong tema, sayon bang ilhon kung kinsa ang katawhan sa Elohim? Yes. Sayon ilhon kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Ang iyang katawhan mao ang nagtuman siya mga sugo og nagtamod sa iyang adlong igpapahulay. Akong baliko ng pangutanas Matthew City 21-23 nganong wala mailhi kini sila nga nangangkon nga giubanan sila sa Ginoo tungod sa daghang milagro nga ilang nabuhat. Nagsangyaw sila, nagkrusada sila tungod sa ilang kadasig sa pagwali, mga igsoon. Pero nga ang pangutana, nganong wa sila mailhi? Kay wa lagi ang ilhanan. Importante gyud ay ang ilhanan. Ezekiel 20:20 mga igsoon. Sige nato nigbalik-balik ang bersikulo. Ezekiel 20:20. Ezekiel bersikulo 20, bersikulo 11. Unsay gisulti diya, Gihatag ko kanila ang ako mga balaod ug ipasabot ko sila niini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Dugang pa niini gihatag ko usab kanila ang adlong igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan. Timan ina ang pulong ilhanan sa iyang katawhan. Nganong wa mailhi kay way ilhanan mo tong Matthew 7:21. Kay ang paghimog milagro dili lagi na mao ilhanan nga ikaw iyan ang katawhan. Kundi ang pagtamod sa adlong igpapahulay maoy ilhanan sa iyang katawhan. Aron tamdon nila og sa ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayra nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Giusban pa gina diri sa bersikulo 20. Og ilha nga balaan ang adlong igpapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako ug kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Adonai nga inyong Elohim. Tiaw mo na. Lig-on kayo. Gipirmahan gyud sa Adonai mismo ang iyang pulong. Dili lang propeta ang nagtabi niini mga kaigsunan, kundi ang makagagahom nga amahan mismo maoy nagtabi og nagsulti niini nga kamaturan. Pero nganong maglison magdawat niini ang katawhan? Tungod ba kay na-attach na siya maayo sa iyang reliyon? Nahigugma na siya maayo sa iyang reliyon? Bisan ko iyang nakita ang iyang reliyon, wa magtudlos kamaturan, mupiyong na lang ang iyang mata, musugot na lang siyang makig-uno nga moambak sa impierno. Ingon ana ra kabarato ang imong kaluwasan, igsuon ko, higala ko. Ingon ana ra kabarato ang imong kaluwasan. Nga isugal nimo imong kalag tungod lang sa imong gugmaw, kaluoy o kawili sa imong reliyon. Kay dugay-dugay na kadya.
Wa kay kalainan sa prinsipyo sa mga Katoliko nga nagingon unsa akong namatan mo akong pagkamatyan. Mao lang gyapon day na ang konsepto nimo. Mao lang day gyapon na ang imong baruganan. Di naman unta ka Katoliko pero murag sama lang gyapon sa Katoliko di ay ang imong prinsipyo ug baruganan sa imong kinabuhi. Na unsa imong namatan kay diha nakanalingaw, dugay na kadiha, diha nakananiguang, nandagko ng imong mga bata diha. Muna maglisod na kagbiya diya. Dili ingon ni ana ang pagsulod sa gingharian sa langit. Ang pagsulod sa gingharian sa langit magbase ka sa kamatuoran. Basihan mo ang Biblia mga kaigsunan. Sundon mo ang balaang kasulatan. Unsay giingon dire na ang dautan, ang pangutana diya, dautan ba ang pagbuhat og milagro, Brother John? Mangutana mo. Dili. Tubag, dili. Dautan ba ang pag-ayog mga masakiton, Brother John? Dili. Di na dautan. Kay bunga na sa atong pagtuo. Musunod ka na sa atong pagtuo. O kanila nga mutuo, musunod kining mga ilhanan. So musunod na sa atong pagtuo. Pero dili na mo ilhanan siyang katawhan. Di na ilhanan siyang katawhan. Hinumdumi, hinuktok ang Matthew 7:21. Giila ba sila sa Adonai? Giangkon ba sila sa Adonai? Wa angkon na. Nya karon, kinsa may moabot inig-abot sa adlaw sa hukom? Kinsa mo lingkod sa lingkuranan sa hukmanan? Ikaw? Ikaw ba'y mulingkod sa white throne judgment? O ang atong maghukom nga si Adonai Yeshua mo'y mulingkod dito? Okay, untag ikaw pa'y mulingkod. Kay mulusot ang imong katarungan. Pero kay ang mulingkod dito, di man ikaw. Ang imong trabaho mao pagbarog at tubangan sa hukmanan o hukman ka sa naglingkod sa hukmanan, sumala sa imong pagkagahig ulo, sumala sa imong pagkamasinumpakon sa mga sugog balaod, hukman ka. Karon, mahimo pang mungisi mo, mahimo pang magkatakatawa mo, mahimo pang inyong yamiran ang kamaturan kay gaginhawa pa man mo. Pero hinumdumi nga ang tanan natong kinabuhi dunay limitasyon. Maabot ang adlaw nga motaliwan ta niining kinabuhi ug moatubang ta sa hukmanan sa Misaya. Unya, makaluwas ba na ang kartula sa imong simbahan? Makaluwas ba na ang imong gugma sa imong simbahan nga walang tudlos kamaturan? O ang makaluwas nimo mao ang pagsunod sa iyang pulong sumala sa atong gibasa Jeremias 7:23 nga kung tumano nato o sa Ezekiel 20:11 kung tumano nato iyang mga sugo sa ingon niya na maluwas kita. Ingon nga nagtuo na kita sa Misaya nga atong manluluwas. Unya taman ra ba diha ang imong pagtuo sa Misaya? Diha ra taman og way buhat ang imong pagtuo? Hinumdumi biya mga igsoon. Si Santiago nag-ingon sa kapitulo 2, ang pagtuo nga walay buhat patay. Patay ang pagtuo nga walay buhat. Ang dautan mao ang dili pagsunod sa kabubuton sa amahang langitnon. Dili dautan ang paghimog milagro, dili dautan ang pag-ayog masakiton. Ang dautan mao ang dili pagsunod sa kabubuton sa atong amahang langitnon. Mo nang giingon sa Matthew 7:21 nga dili ang tanan nagtawag kanako Adonai Adonai makasulod sa gingharian sa langit. Sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. So ang dili pagtuman sa kabubuton sa amahan mao nay dautan. Mo na hinungdan nga di ka kasulod sa gingharian sa langit. Kay wa ka magtuman sa kabubuton sa akong amahan. Unya ang pagbantay o pagtamod sa adlong igpapahulay dili din na kabubuton sa amahan. Nga iya namang gimbutan sukad pa sa sinugdan. Sukad pa sa sinugdan iya na nang gimbutan mga igsoon. Ang pagsunod sa iya mga sugo o balaod mo na ikabuton sa mahan. Nga naman, atong balikon usab ang mga bersikulo mga igsoon. Sa 1 Juan 3:4, matod pa diri sa 1 Juan 3:4. Pero ato sang basahon asa to diri sa Santiago kapitulo 2 nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Mga igsoon unsay kapuslanan
Kon ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Unsa man ang maayong binuhatan? Ang pagsunod sa kabubuton samahan. Ayaw mo tuwa ng Doktrinas Baptist nga matod pa nila faith plus good works, dili kuno na mo'y tinuod. Akong gipangutan na, unsa man day tinuod? Faith plus bad works. Kaya ang good works kuno, dili kuno na pwede. Di kuno na ang pagtuo, di kinahanglan ubanan sa maing buhat. Kay kung ubanan kuno sa maing buhat, masayang kuno ang imong ang kaluwasan nga gitanyag sa Misaya. Sayop, di mao. Ang pagtuo, ubanan og maayong buhat. Mga kaigsunan. Pananglit, may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og biste og walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Elohim. Pagsinina kamo og kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Di ba? Patay ang pagtuo kung dili ubanan sa buhat. Uban ni Dios buhat. Og ang buhat sa atong pagtuo, mao ang pagtuman sa sugog balaod sa Adunay. Mao ang pagtamod sa iyang adlawng igpapahulay. Ingon na kasimpol. Ang pag-ila. Ang gisulti sa Biblia nga makaila ka kinsa ang iyang katawhan. Mga igsoon. Makaila din ka kinsa ang iyang katawhan. Dili ang mga Kristiyanos. Munang pasaylo ako ninyo kung masakitan mo sa isulti. Nga moingon bitaw ko, balik-balik kong sulti ninyo. Nga ang mga hintil way labot sa kaluwasan. Pero pwede silang makaapil sa kaluwasan kung mukuyog sila sa mga Israelita. Kay ang Israelita nga mga Hudyo, maura man gisaaran sa kaluwasan. Ang tanang mga Hudyo, ang tanang mga Israelita, sukad sa sinugdanan, maura gisaaran sa kaluwasan. Unya, ang kadaot ninyo kay masuko dayon mo, kay gusto lagi ninyo nga apil sad mo sa kaluwasan. Ang kadaot sad lagi ninyo kay kung maapil mo sa kaluwasan, kamo na may mangangkon sa kaluwasan ug ang mga Hudyo inyo na hinung isalikway. Dili na mao, di na mo'y kabubuton sa Adunay. Samtang nagtuo kas kaluwasan nga nagagikan sa mga Hudyo, ayaw pagtukod og imong reliyon. Kung dili mo kuyog ka sa mga Hudyo, ikaw nga hintil, kung gusto ka maluwas. Sama ba, nabasa na to sa kang Cornelio, sa Buhat Kapitulo 10. Unsa man si Cornelio? O sa ka-Italiano, sa to pa, hintil. Kaklaro ng hintil ng ni Cornelio Brad Gijon. Klaro bitaw, kinsa nag-ingon nga di na hintil. Hintil na si Cornelio. Pero sa diyang gipadaygan siya sa anghel, sa iyang pagka-Diyos nun, bisan siya hintil, Diyos nun kay Cornelio masimbahon, naghatag og limos, hingampuon ngadto sa Elohim. Mipakita ang anghel kaniya. Mipakita gyud dili damgo. Vision gyud. Mata si Cornelio samtang nagampo, mitungha ang anghel kaniya og miingon, Cornelio, ang imong pag-ampo, ang imong mga paghatag og limos og ang mga buhat sa imong kaluoy misulbong ngadto sa langit og gihimong handumanan sa Elohim. Nya, diha ra ba taman? Enough na ba? Cornelio, ni ana bang adunay Cornelio, pagtukod og imong reliyon. Hala, padakuan ang imong reliyon. Og ni Santo basunahon ng Cornelio nga magtukod siya ing reliyon? Wala. Nag-agad siya sa mando. Giingnan siya sa anghel, pagpasugog mga 3 ka tawo. Ipaadto dito sa Hope, sa balay ni Simon Pedro nga magpapanit. Tuwa dito magsaka ang akong alagad nga si Simon Kepa. Tuwa dito sa balay ni Simon nga magpapanit. Moto nga gipasugo ang Cornelio. Nya kinsa man is Cornelio? Italiano, hintil. Kinsa man is Pedro? Hudyo, apostoles. Nganong kinahanglan man niyang apostoles? Kay di lagi pwede magtukod-tukod siya kayang reliyon. Kinahanglan mo kuyog siya sa Hudyo. Ingonan na tang kitang mga hintil. Kung gusto kang maluwas, kuyog ka sa pagtuo sa mga Hudyo. Ayaw pagtukod og imong reliyon. Munang kamong mga membro, kamong mga tao nga naminaw karon, imbestigaha kining inyong simbahan nga gipasakupan, Hudyo ba'y nag-leader ninyo?
Kining Miracle Crusade, Hudyo ba leader? Dili. Ang JAL, Hudyo bang leader ana? Dili. Dating Daan, Hudyo ba leader ana? Dili. Mga Hudyo ba na ang nanimba niya? Pagtulon na ba na Hudyo ang gisunod sa Miracle Crusade? Pagtulon na ba Hudyo ang gisunod sa Dating Daan? Pagtulon na ba Hudyo ang gisunod sa JAL? Pagtulon na ba Hudyo ang doktrina nilang Kibuloy? Dili. So dili na mao. Dili na mao nga reliyon. Ang piyalan sa adunay para sa imong kaluwasan. Kay ang kaluwasan alang lamang, ila lamang sa mga Hudyo. Unya kita lagi kung gusto tang makaambit sa kaluwasan, wa man ta hukmi, wa man kumuhukom ninyo nga di na mo maluwas, kana kumukuyog mo sa mga Hudyo. Pero kung magpabilin ka sa imong reliyon, magpabilin ka sa imong baruganan nga baluktot, wa kay nada, pilde kang kabawa ka. Di gina makaluwas. Ako nga ikapasalig nimo kanang imong reliyon. Munay muhatod nimo sa imperno unya. Ayha pa ka magbasol, may pagnituo ko ni Brad Gideon. Sa una nga nagwalis Brad Gideon, may pagnituo ko. Karon nagbasol ka, magbasol ko. Nagbasol ko kay ni anak ko sa imperno. Mao na. Ingon dire sa 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim, kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod sa Elohim. Muna na, ang pagpakasala mo'y paglapas, so mo na'y dautan. Ang dili pagtuman sa balaod sa Elohim mo na'y dautan, kay mo na'y pagpakasala. Muna sa Matthew 7:21, wa sila ilha, kay way ilhanan. Nganong way ilhanan? Wa magtuman sa sugog balaod sa Elohim. Niya ang pagdili pagtuman sa sugog balaod sa Elohim, maumay pagpakasala di ay. Matud pa ni Apostol Yukanan sa 1 Juan 3:4. Ang dili pagtuman sa iyang sugog balaod, maoy pagpakasala. Unya wa man mo magtuman, kay nagsige mo padayon anang Domingo. Wa man na sa Biblia, wa man na gisugo sa mga propeta, wa gisugo sa mga apostoles, wa gisugo sa Misaya, wa hisguti sa daang tugon. Yang anong inyo man ginang ipadayon? Mga tarungan lagi ta. Brad Gideon, ikaw gyud ba? Imog yung ipugos ng imong adlaw ng igpapahulay, Brad Gideon. Nga klaro biya kay na diya sa Roma kapitulo 14. Ana ra ba din ta? Kay mosad na akong katarungan sa una may igsoon. Roma 14 din ko dagan. Mo ingon din sa Roma 14 yung sige ingon diya. Roma 14 versikulo 5. May naghuna-huna nga dunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban naghuna-huna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod. Hain ini ang hugot niyang gituohan. Ngunay mo, tan-awa ra Brad Gideon. Wagi ka kasabot yang gisulting Pablo. Roma 14:5. Dunay tawo nga naghuna-huna nga dunay usa ka adlaw nga balaan kaysa ubang mga adlaw. Samtang dunay tawo nga naghuna nga parehas ra kabalaan ng tanang adlaw. O niya si Pablo nagkanayon, libre ang matag usa sa paghuna-huna. Sa pagsunod, hain ini ang hugot niyang gituuhan. Libre man daay ko, Brad Gideon, sa pagsunod. Hain ang akong hugot nga gituuhan. Nga nang magbuot man ka, nga imo kong pasundon anang imong Sabado, nga nagtuo man ko, libre man ko sa pagsunod, aning Domingo, nga mo'y akong gituuhan. Okay, mga igsoon. Mulusot ang imong katarungan dire. Kung di ka kamao. Di ka kamao. Mulusot gyud ang imong katarungan diri kung ang imong pangutanon di ka mao. Mga kaigsuonan, si Pablo nagsulti, libre ang matag usa sa pagsunod hain ini ang hugot niyang gituhan. Libre ka. Wa man mi mag-ingon nga di ka libre. Libre man ka, Domingo ka magsimba, Lunes ka magsimba, Martes ka magsimba, Miyerkules ka magsimba, libre man ka, wa man kabuti. Di ka pugnan sa mga apostolis ni ana. Pero, libre man ka mos pagpili sa inyong gusto. Kung hain nga adlaw ang inyong gusto, balaanon. Domingo man ka inyong gusto, balaanon. Kung libre man mo ana, ayaw mo pag-awit anang Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Ayaw mo pagkanta ni ana. Nga naman, may ngumog thy will be done. Yan, nagbuot-buot mo inyong adlaw. Inyo, rang giilad inyong kaugalingon.
Hunong na mog kanta ni ana, hunong mog ampo ni ana. Kay namakakmos inyong kaugalingon, iniglitok ni mog, thy will be done. Thy kingdom come, thy will be done. Pag-abot sa adlaw, igsisimba, nagbuot-buot kag imong adlaw. Domingo ang imong gipili. Niya ang Biblia, mao'y nagpili na daan og adlaw nga maayo natong nga mo'y atong angeng sundon sa adlaw sa atong pagsimba. Kinsa man gyud ka mao mo pili? Kita o ang Ginoo? O ang Adonai? Atong basahon 23. Leviticus 23 versikulo 4 ngadto sa unahan. Sugod ta sa 1. Ang Adonai maingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Adonai aron sa ulugon ninyo og imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Gipahibalo sa Adonai sa mga Israelita. Wala lagi mo labot mga hintil. Mga Israelita ang gipahibalo. Ginagtudlo ang Adonai og mga adlaw sa balaang panagtigom. Timan ina nabay Domingo na apel dire. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa 6 ka adlaw, apan sa ika-7 nga adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pahulay og adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Adonai. Unsa ang adlaw sa balaang panagtigom? Ang ika-7 adlaw sa semana. Nga sa atong kalendaryo makita nato diya Sabado. Way labot ang Saturday niya na mga igsuna. Kining mga yabagsad nga mga wandering Shabbat, kining saag-saag Shabbat mga kaigsunan. Ilag yung ipokus ang ilang hunahuna anang Saturday. Mga buang-buang sila. Kay ilarang hiluan ilang kaugalingan ang Saturday. Kami, dugay naming nagmesianic, dugay naming nagsunod sa Shabbat. Wag yun na mo santom sa among hunahuna nga ang Saturday may kalambigitan sa among pagsyabat. Nga naman, nahibalo gumi, kinsay nag-insert anang Saturday, anang ika-7 adlaw. Kung kanus ala nag-insert, kinsay nag-insert ana? Ang Gregorian ra. Ang Gregorian ra nag-insert anang ngalan sa English, Saturday. Pero daily na Saturday ang kamaturan, Sabado sa kinat sila. Kung imong basahon ng mga katsila nga Biblia mga igsoon, kanang Shabbat, Sabado na dito. Sabado na dito. Muna nga dili ka kaingon. Atong basahon na sa Mateo 28 anitas buhat 17:2 sa kinatsila nga pagkasulti. Pablo fue a la sinagoga para ver a los judíos como era su costumbre durante 3 sábados. Pablo discussió con ellos acerca de las escrituras. Tanawa na. Durante 3 Sabados, nagpamatuod si Pablo sa tulog yun ka Sabado. 3 Sabados. Sabado sa kinat sila. Pero sa English, dili Saturday. Yang anong nabuang man mo naoy, mga yabag nga mga saag-saag Shabbat, wandering Shabbat na unsa man yung mga tawhana. Ilag yung gihiluan, ilang kaugalingon ng Saturday. Nga wa gilabot ang Saturday ni ining gitawag adlong igpapahulay. Ika-7 adlaw ang adlong igpapahulay o gitawag kana sa kinat sila nga Sabado o gitawag kana sa Hebreo nga Shabbat. Sabado sa kinat sila, Shabbat sa Hebreo o adlong igpapahulay sa Binisaya. Why Saturday na insert ya? Kamo ray naghilo sa inyong kaugalingon mo nang nasaag na hinuon mo ang inyo intawong Shabbat, nagbalhin-balhin og lain-laing adlaw. Gumikan sa hilo nga inyong gipatuo sa inyong kaugalingon. Mo na nga angay ninyong hinuktukan ang kamaturan mga kaigsunan. Nga ang Adonai di ay nagpili na og adlaw alang sa atong pagsimba. Nganong kita magbuot-buot pa man tagpili-pili. Naa naman na sa 23 di ay adlaw kini sa inyong balaang panagtigom. Di ba ang pagsimba gitawag nato nagbalaang panagtigom? Naghisgot ba dire nga sa unang adlaw sa semana mao kana ang inyong adlaw sa balaang panagkatigom? Wala, gihatag nas Biblia
gihatag na sa adunay, permado na sa adunay nga ang ikapitong adlaw sa semana mao ang adlaw sa balaang panagkatigom. Nganong di man ninyo sayon sabton? Nganong di mo makasabot ni ana? Mga Kristiyanos, mga kaigsunan, unsa may nakaon gyud ninyo? Mas sayon ba ninyo ang pagsupak sa pulong sa adunay kaysa inyong mga doktrina nga nasunod gikan sa inyong mga pastor? Kinsa man gid ay inyong gipakadyos inyong kinabuhi ang inyong pastor o kanang Biblia nga imong gibitbit kada Domingo? Naa man as Biblia nimo. Ha? Basig kahon ingon pod mo sa Biblia brad gid na ana sa amo wa o kaya ko no. Ang bersikulo nga akong gihatag kung wa ba nas Biblia sa nimo. Na ana pero wa lang nimo sunda kay gahi lang ag ulo kay adto ka maminaw sa imong pastor nga di makaluwas nimo. Inumdumi mga igsoon nga ang kaluwasan nato iya inigabot sa adlaw di nato matawag atong pastor, luwas ako ngong na-impierno man ko pastor, nagsunod di ako sa imong walay pastor, ako yung gikinabuhi imong walay pastor nya na-impierno minong ko ingon pong pastor ay saba dia labaw pa ko ni apo ko nimo double burning ako. Oh, mag-uban mo sa pastor. Mag-uban mo sa pastor sa impierno. Ikaw nga naminos pastor, ug ang pastor nga imong gipaminawan, mag-uban mo sa impierno. Nganong naay Biblia wa tuohi. Naay bersikulo nagtug-an kung unsa nga dawas sa simbawon, wa sunda. Naay Biblia nagtug-an kung unsa ang ilhanan siyang katawan, mao di ay ang pagtamod sa adlang ipapalay, wa sunda. O kinsay mabasol nimo, imo bang pastor? Ikaw na. Ikaw na may mabasol nimo sa imong kaugalingon kay nakadungog ka sa wali ni Brad Gideon. Pero wa ka mo tuo kay gahi kag kasing-kasing. Ha? Niya. Nabay pagbasol nga maguna. Muna akong warning ninyo. Hibalo ba ka kung asa taman imong kinabuhi? Ug asa taman ang imong pagpagarbo, batok sa kamaturan, batok sa pulong sa dunay? Hinumdumi, dili ikaw nagkupot sa imong kinabuhi. Dili ikaw nagkupot sa imong kaluwasan. Wa ka mahibalo kung asa ra kataman, unya nagpagahi ka sa imong kasing-kasing. Karon ang adlaw sa kaluwasan, matud pa ni Apostol Pablo. Sa adlaw nga imong madungog ang iyang pulong, karon ang adlaw sa kaluwasan. Kay wa ka kay balo ugma, asa ka paingon og asa ka taman. Wa ka mahibalo sa imong dangatan ugma. Di ta makapangandak unsay dangatan nato ugma kay ang adunay ray nasayod sa atong kapalaran. Muna nga samtang nakadungog ka karon nga baskog ang imong lawas, himsog ang imong lawas, hinulsuli ang imong pagkamalinapason sa iyang sugog balaod og isaad sa adunay nga magtamod na ka sa iyang adlong igpapahulay kay gusto ka nga mahimong iyang katawhan. Gusto ka nga iyang ilhon nga iyang katawhan kay mora na ilhanan nga iyang gihatag, iyang gibilin, iyang gitug-an nato. Ilhanan nga ikaw iyang katawhan, magtamod ka lang sa adlong igpapahulay. Wa nay lain. Way laing mga kuskus balungos. Magtamod lang ka sa iyang adlong igpapahulay. Ilhanan ka na nga ikaw iyang katawhan. Buti pasabot ilhanan na nga ikaw Israelita. Kung magtamod ka sa iyang adlong igpapahulay. Anong lisod nan mo magkasabot ni anak? Ha? Nahibulong ko ninyo bitaw mga igsoon. Nganong maglisod gid mo og sabot ni anak nga kamaturan. Hinaot pa nga buksan ninyo ang inyong mga kasing-kasing. Sayon yun ilhon kung kinsa ang katawhan sa Elohim. Kadto lang nagtamod sa iyang adlong igpapahulay. Dili ang nagtamod sa adlong Domingo, dili. Dili ang nagtamod sa adlong Miyerkules. Dili ang nagtamod sa adlong Biyernes. Dili ang nagtamod sa adlong Huwebes. Kaya mga Hindu, Miyerkules ang ilang adlaw sa simba. Ang mga Islam, Biyernes pod ang ilang adlaw sa simba. O ang mga Christians, Domingo sad ang ilang adlaw sa pagsimba. Pero ang gisulti sa Biblia, ang ilhanan siyang katawhan, mao ang nagtamod sa iyang adlawng igpapahulay. O kanusa ang iyang adlawng igpapahulay sa ikapitong adlaw sa simana, mga igsoon. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adunay. Mao kana ang adlaw nga gipili sa Adunay. Ang adlawng igpapahulay
mga igsoon, alang sa ilhanan sa iyang katawhan. Hinaot pa, nga buksan ninyo yung kasing-kasing, ug dawaton ninyo ang kamaturan sa Adonai. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai, Yeshua HaMoshiach, Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva, ingon kaning tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuma niini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong hapon kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Shalom, shalom.